Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya og mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, "Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Jesus, "Sir, tabangin taon ako," mingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Ug niadto dayong gutlua naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Human sa novel coronavirus 19 ning suod na sa nirong variant nga Delta 40 sang kulbaa, nganong wa man gini maayo ning sakita. Bawo mo tungod kay wa ta mahimong mga iro. So mas may pang mahimot ang iro kay maayo dayon ta. Ang babae dinhi sa tong ebanghelyo ipasumbingaya ni Kristo nga dili man ka maoy first beneficiary sa akong gahom. Ang mga tao man sa Israel kay usaman ko ka Hudiyo, nga sila mo'y akong hatagan sa gisaad sa Ginoo, kay ang promise sa Ginoo gihatag man ngadto sa pinili nga katawhan nya kadto kay pagano man to siya, so di siya angayang tagaan. Mao tong gipasumbingayan ni Kristo nga di man maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon o nya ihatag na noon ngadto sa iro. Pero ang babae niingon, "Sir, bisan gani ang iro makakaon man sa mumho nga mga hog." O kini maong sultis babae mao ni ang nakapatandog o nakapaabli sa kasing-kasing o sa gahom sa Ginoo, ni anak yung gutluan na ayo dayon ang iyang anak. No? Nya kamo anda mong mahimong iro. Uy, gusto ba kang mahimong iro? Or gusto lang ka nga mahimong amo sa iro? Kay kita karon daghan magita mga pets, kasagaran iro man og iring, pero murag number 1 siguro ang iro atong mga pets. Pero kita mo'y amo, kita mo'y mo train. Pero ikaw mahimong iro, adto ka mo puyo sa tangkal sa iro. Amot ganahan ba? Ganahan mo? Nya pakanon kas pagkaon sa iro. Kana mga sobra-sobra mo ipakaon nimo. Kana mga pinupho diha sa lamisa og sa mga bahawan mo ipakaon nimo. Kana bang moingon din ambi ng mga bukog kay sus ang akong dugi ana. O sige, tagaan ko no tikag bukog. Gusto ka? Uy, dili no. Mao na. Pero mao din ay sekreto, gitawag ni siya profound humility. Profound humility.
Unsa man ang profound humility? Ang pagdawat sa labing ubos. Dili ta mangandoy sa labing taas. Kay karon gud ang kalibutan gatudlo na to kinsay number 1 sa ato rong sa taon na Olympics, Tokyo Olympics, kinsay number 1, kinsay maka gold medal, kinsay maka silver. Mao gyud gitudlo kinsay kinagwapahan, kinsay kinatasan, kinsay kinanindutan og lawas, kontis ana mga mismis, ana kinsay kinamaayuhang muhumili nga pare, kinsay mga inana ba kontis-kontison, kinsay pinakadaghag mga viewers. Ang pinaka, pero ang makapaabli des kasing-kasing sa Ginoo, ang pinaka ubos og ang labing mapaubsanon, kanang mosugot lang nga himuong iro, nganlag iro og pakanon sa pagkaon sa iro. Na karon kinsa kay malangit nato, kanang nagpuyo og mga nindot nga balay o kanang nagpuyo sa sidewalk nga mosugot lag tagaag panos nga mga pagkaon, mangabkab lang sa basurahan ug mao'y ilang i-recycle og kaon. Kinsa kay malangit sa matas Ginoo? Na tutok mo muna ko. Basin sa ingon na mo parihara ta pader, pulos ta impierno honon. Bitaw. Mga matay gitag mapahitas unta, tanawa diri sa unang pagbasa. Unsay ilang gisulti? Nganong wa sila hapit na kita sila, usa na lang ka boundary, usa na lang ka boundary ilang latasonon, mao na ang promised land. Pero unsa may nihari nila? Ang ilang kahadlok. Paghari sa kahadlok, niingon dayon ni tan-aw din sila silang kaugalingon, unsa ragoy atong dag-anan ana mga tawhana, kinsa ragoy ta di ta kabuntog nila oy, mura ratag mga apan-apan. Ana, ang ilang gitanaw, ang ilang ang kapasidad. Ana, wa sila magtan-aw nga ang naa di ay nila nga nagkuyog nila mauday ang Ginoo. Purting sukuas Ginoo sa ako nga nagkuyog ninyo, ako nga naghimog karsada dito sa dagat, ako ang nagpakaon ninyo ato mga pagkaon nga wa gyud mo magutmi hangtod karon. Ako'y naghatag ninyo og tubig diha sa taliwas, desierto. Inyo lang kung kalimtan ang inyo ng kaugalingong kapasidad, ang inyong tan-aon. Mo nang maingon din ta, unsa ragoy mahimo na to aning delta, unsa ragoy mahimo na to aning corona. Gamay ra kay ta oy. Dali ra kay tang patyon ani. Hadlok kay tas tanan. So ang kaning atong pag-atubang aning virus karon, kaning pandemic, kahadlok ang atong gi-promote og maayo. Hala bantay ka. Hala unsa gali suga ginawa. Hala bantay ka diya. Ana dayon. Hadlokon dayon. Oh, mamatay man sa Ginoo ta. Pero relax lang. Nindot man ko nang mamatay ka nga smiling. Di ba? Nindot man ko nang mamatay ka nga nagsalig sa Ginoo ug makaingon, pagbuot ginis Ginoo. Ang Ginoo ra may magbuot sa kinabuhi. Ana. Nindot ka na ini kasakit ni mog cancer ba? Dili ka mo ingon nga, "Hala, wala ba ko'y kwarta? Unsay akong ipakimo? Unsay akong kan? Asa man ko anig budget?" Ayaw ana. Ingna na ako'y Ginoo. Na ako'y Ginoo. Nya giya kong ayohon, maayo ra ko. Ug giya sa kong patyon, kita sad mi. O di ba? Ang saman gusto ninyo, makakita mo sa Ginoo, makasuod bug langit, dili. Ang promised land mao ang langit. Parehas sa mga Israelita, ang promised land mao katong yuta sa Kanaan, nga tambo kayo. Pero ang ilang kahadlok, na forfeit ang ilang pagsuod sa langit. Giingnan sila sa Ginoo, anhera mo mga matay dinhis desierto, mahibilin dinhi ang inyong mga patayng lawas. Katong nag-edad og 20 anyos pataas, mahibilin mo dinhing tanan mga matay mo. Kita sad ganahan gid itang musuod og langit, pero hadlok itang mobuhat sa mga buluhaton nga langitnon. Di ba? Hadlokan. Kamo, di mo mahadlok ang inyong naong matiguang. Ha? Sa naong palandaan, hadlok na ta. Hala, pakulor, hala, nos din paputi ang naong aron batan-og naong ang ako baya og kuluran ni akong buhok, batan-on pa tingali sa ko gamay. Adi pa mong ko'y buhok, alkansi nang way buhok, ano sila makuluran. Pero kaning ako, og kuluran lang gid ni, maka biktima sa ni kuan ay.
Ay, di ay. Nga mao na atong gukuron nga di kita matiguang, bahala nag ang linaktan tiniguang, basta ang naong batanon. Nga buangon kita sa tanan. Di jud ko musulti sa akong edad, birthday noon akong isulti, pero unsang ira, o di ko musulti Ang among patron sa mga pare nga si San Juan Maria Vianney, mumho ang gihatag niya dito sa seminaryo, kaluoy aron ma-promote siya, kay gitagaan siya dako kayong problema siyawa, di siya kamao sa Latin, kanang dialect ba, French man siya, bright siya sa iyang dialect, pero og arinas Latin, nabugo gid siya sa Latin, di man gid siya kamao. Unya kay ang medium of instruction ug ang ilang i-answer sa mga questions o maghimo sila mga answers, Latin man. Di purti niyang buguan, purti sa niya gyud kabuutan. Mo to kaluoy ra gyud in taon sa mga formators. Sige, kaluy na lang na kay perting buutan na i-promote, pero tutori ang tutor na sa hangtod Dios pag-order niya, mumho ra gyud gihatag, kaluoy ra gyud in taon. Naa say pare nga magsigig atiman niya, ako lay mo tutor, kuan lang gyud, i-proceed hangtod pag-order gi-question og mayo, unsa man niya iwali ani, unsa man niya isulti anis mga tao og parion tani. Nya particular man kay sila ng imong theological knowledge, philosophical, moral, ana. Uy, galisod masin dyan. Kaluoy, mumho. Nya gihimo siyang parish priest, gihimo pa siyang assistant parish priest, namatay bitaw ng iyang parish priest. Nakatong pirming maluoy niya ba, namatay man. Karon galibog naman sila, asa man tani ibutang ning paria nga, asa man ni ibutang, wa may mudawat nga parish priest isa, dihatag naman ako, kabugo anas tanan, unya unsa man niya, ako'y masawayan ana. Oy, doon na may parokya dito sa Ars, nagibiyaan sa pare, kay mga tao din agin mo tuog pare, gipangbato naman ang pare o mga dunot nga tamatis dito, nibiya ang pare, wa na'y pare dito, surrender. Mumho gyapon tong lugara, gamay pa, bugoy pa, mga buangon pa, immoral pa kay kinabuhi. Isa dito na ibutang. Dito ibutang, ditso siya parish priest. Wa na ma-assistant. Pero ang gibutangan, mumho sad nga klasis parokya. Ang iya sang klasis assignment, mura sag mumho. Ambot kinsang paria mo sugot anak karon. Kay ba mo pila siya katuig na assign sa atong parokyahan? It was his first and last parish. 40 katuig siyang gi-assign dito as parish priest. Ako gi-assign ko diri 40 katuig, malipay ko dili. Sugot ko ang makaabot ko 40 katuig, pero di biasayon i-assign kag usa ka assignment 40 katuig. Pero iya nang gidawat na mapaubsanon ug ang iyang gamay kaing kapasidad iyang gi-maximize, ug unsa may iyang na-maximize, ang usar ginaas iyang kasing-kasing ug unahuna ang pagluwas og kalag, the salvation of souls. Dili na ko magkinahanglan anig Latin, di na ko magkinahanglan anig taas nga mga theological kuan. Ang akong gikinahanglan mao ang pagsakripisyo, ang pagampo ug ang pagpakumpisal sa mga taong naisala. Ug mao na mo spend siya og kanini ang 16 to 18 hours sa kumpisalan, pagpakumpisal nya. Mumho sad ang iyang gikaon, kausara siya mo kaon sa usa ka adlaw 1 boiled potato sa usa ka adlaw. Iya tong reparation sa mga sala sa ato pag fasting siya ka adlaw para ang mga tao mapasaylos ilang mga sala. Di man sila kamaong mohimog penitensya, ako'y maghimog penitensya. Nya ini kagabi iyang latuson ang iyang lawas, bayad sa mga sala sa katawhan, labi na gitong gasigig premarital sex, sigig disco, sigig sugal, sigig inom, siya mao'y magantos para nila. Nduta no? Sugdan mo karong gabi magsige na kaglatos para sa mga nanga-COVID, para sa tanang nanga-COVID, ana. Asos di ka mataptag COVID, patay ka sa agas imong dugo Pero gibuhat na niya.
And after 10 years, sa iya palang assignment dito, na-transform na ang tibuok parokya. Hangtod karon, you can still sense the ambience of holiness sa mga tao. Gikas kinabataan, ngadtos kinatiguangan. Na-convert kanya tanan. Hastagod mga kardinal, mga obispo, mga pari, adto na mga umpisal niya. Magtuldagod sila, maghuwat og tagsa kasibana usahay, aron lang makaabot ang ilang schedule sa kumpisal. Magtulda ang mga tao. Ako diri, bahala mo nagmagtulda mo, hindi ta mo gawason. Pero mao ni ang model. Nga naman, gi-maximize niya ang mumho. Ang mumho yang gi-maximize. Mao na ang mumho sa gahom sa Ginoo, igo nang makaayo sa tanan nato mga balatian, makasulbad sa tanan natong problema. Ay nalang pagsig pangandoy diha og daghang butang. Sige kag pangandoy, Ginoo makapasar ta ko sa board exam, Ginoo unta maunor unta ni akong anak. Ayaw na ana, mumho lang. Mo na ikakita nimo sa imong anak nga bugoy kaayo ka. Daghana ning mumho Lord. Iabot sa imong banang palahubog niya na sila ing mumpo akaning sana mumho. Hapit na ba ni mamatay ning mumho ada, pero ako gining i-maximize, gakson ko gining maayo kay unsaon man nga imo man imong gihatag nako mumho. Wa man ko nimo tagaig mga bana nga parihaan nilang Brad Luloy inana nga mga buutan kayo, tagaan man ko nimo aning barumbado kay tanan mumho ra gini, pero i-maximize ko ning akong gugma ning animal dako. Anay Jackson, ang sa resulta masanta ka. Santa lagi ka. Dili mong tuo deh. Ayaw pagsalig sa imong kapasidad. Ayaw pangandoy anang wa diha. Pareha ni mga Israelite, siging pangandoy sa wa diha. Siging reklamo. Ang Ginoo nadugay, naglagot silang pagkareklamador. Sig pangandoy anang wa diha ba? Nya dili mo appreciate ug unsay naa. Kanang inyong kilay, unsa na mumho dili. Nipis naman kayo, mumho na lang tingali na, ayan na lang nagbadlising, ano, imo ba man ang pabagaon, dawata na lang na as it is. Yan ang imong buhok, nga purti na yung putia, nangalarot pang uban, mumho na lang tingali na, pero i-appreciate gihapon. Kanang imong linaktan nga di nakakanaog o di nakakasakas hagdanan nga ditso-ditso, tinagsaon na nimong ang-ang, mumho na tingali imong linaktan, pero i-appreciate nga makalakaw pa ka. Di ba? Ang imong balay, gamay tingali kayo. Ang imong kwarta karon gamay kayo. Mumho na lang tingali imong mapalit. I-appreciate nga napa na. Kita bitaw din unsa may atong kapasidad. Ipausab ta ning simbahan. Pilay magasto? Mga 40 million. Ha? Di madaoy. Unsa ra gud ta din ting COVID pa gyud. Tan-awa ra gud ni mga naong aning manimba. Mulog bago nagdako-dako. Lingo na magani nag-ana ang sibot. Nga mo na imong pabayaan 40. Di mumho tingali na, pero ato na lang ginang dawaton. Ang tanawa karon dako na kay taghalin. Ang atong hope and opportunity. Ang halin 5,002 slots na. No nilapas na tag duha ka slots. Di ba? Pakpak. Halin. Nagmay-gagmay lang, halin yun. Ang uban ani in town, di na lang sila mang snacks, kay ilang tigom-tigomon, kay makapalit sila usa ka slot. Sa sigig yung hatag, niabot yung 5,002 karon. So ako na ning i-declare nga mo close na ni ugma. Katapusang pamaligya, ugma. Ang katapusang kwintada ani Sabado. I-close ta na ni ha. Kamong nang gusto mo palit, palit na mo karon. Ugma tapusan ang last day sa sale. Adi mo to last day lagi sa sale ugma sa hope and opportunity. Ugwa mo balhin la mo there is divine power and salvation. Napa may 22 ka slots na hibilin, 22 slots tag 5,000 22 ka slots na lang sad. Wasa siguro tingaling within this week basig mahurot na sad ni. Unya, anhin na nato din pangitaon? Di oy. Pero naamay Ginoo, gipangtandog mas Ginoo kadto mga kasing-kasing sa mga tao nga dili taga dinhi. Nangabot mang ilang donasyon dinhi bisag tuwa sila sa Amerika, tuwa sa Australia, tuwa sa Canada, tuwa sa so pakpakan nato silang tanan. Salamat kaayo. Salamat mga donors, mga namalit. Daghan sad mo madawat gikas Ginoo kay inyong gipaambit namo
ang inyong mga bahandi, dili mumho ang inyong gipaambit. Pero kami dinhi in relation sa atong projects nga gi-envision nga makaayo kay sa atong parokya, mumhora ang atong kapasidad. Pero ningon ang Ginoo, ni ay San Vicente Ferrer, ni ako, ni as Pedro Calungsod, ni as Lorenzo Ruiz, ni ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, mumho pa ka na. O, di ba? Muna, relax lang. Relax ta. Nang huwag kita ma-stress din atong mga project na to. Sige lang tag-announce. Ana, okay kayo. Nga naman, sila na mga tumoy mga convincers mga kasing-kasing. Kita litig sa buwag. Di ba? Muna, kaning atong mga bildo diyan, nabuak ra ba nang atong stained glass di anang gawas, usa ka stain ana kana atong pultahan kay nahapak sa bata sa kaning basiyo nga kuan sa ko butilya kanabang plastic ba nabuak muna diha ko nakakita pagkapiligro day ani. So nag-order taron nga butangan na nato diha og kanang tempered glasses kanang tanan nga posibleng maigo ba. So mugasto na pud ana ano tanan apil ning Seven Sacraments kay og magbagyo-bagyo naay manglupad nga mga bugat-bugat nga butang kagay ginatanan naman ay bildo nga giali nya una pa ang stained glass naay bildo ba nga moy gi front nya una pa ang stained glass. Pero ang bildo dali day kay buak. So atong butang agligon-ligon tempered haron nga di kay daling mabuak. Gastuhanan gina diha. Kada ko apil na diha kanang dako kay nato logo diha babaw. Naay bagyo magdag mga unsay nga na mga lata usahay mga atop igo na bungkag na dito. Butangan na tog tempered. Wapata ka kuag pilay quotation ato nya makabayad na. Siyempre naagod tay mga mumho. Di ba? Na nya mukaon mo mumho. Sugod karon kaon nagmumho ha. Nya mosugot na mo ingnon iro. Mo na ingnon gani kas imong bana ikang pistiha ka, ikang buanga ka sa arang-arang nalanig jutay sa iro. Di ba? Pero ignon gani kasi imong inahan, amahan, ikang animala ka. Ay, salamat iro. No? Kaon na tanig mumho kay anhi dinhi mo gawas ang dili masukod nagahom o gracias Ginoo. Profound humility. Nindog na ta.